Bugaw nga mahuyang nasikop sa entrapment operation. 15 anyos nga batang lalaki iyang gibugaw sa kantidad nga 10,000 pesos sa usag kang langyaw. Duha nga most wanted sa usa ka lungsod tungod sa kasong pagpanglugos nadakpan. Asawa gipatay sa iyang bana atol sa bispera sa Valentine's Day. LTFRB miawhag sa mga pasahero sa pag-report sa overcharging sa mga taxi drivers karong Valentine's Day. Managtiayong lolo o lola mipadayan sa ilang sikreto aron magdugay ang ilang relasyon. Mayo hapon Sugbo, Kabisayan ug saban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid namo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gisuhid na sa kapulisan ang mga motels o pension houses sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pagpahimangno sa mga nagdumala nini kung unsay gidili og angay nilang bantayan. Gipahibaw usab sila sa mga hotline numbers nga tawagan kung adunay emergency o krimen nga mahitabo. Andrea Patenya, sugin nimi. Karong Valentine's Day, gilantawan nga dagsaon sa mga managhigugmaay ang mga hotels, motels ug pension houses dinhi sa Sugbo. Gani gipanindot na nila ang ilang mga establisamento ug gibutangan og mga hulagway sa mga kasing-kasing ug dikupido aron masinati gyud sa ilang mga customers ang Valentine spirit. Yawan to naabasig na police diri na. Tungod diini gisuroy sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch ug sa Cebu City Intelligence Branch ang mga establisamento aron mupahigayon sa ilang information drive kabahin sa mga lagda nga angay nilang tumanon. Labing importanteng pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga tigduma ning maong mga establisamento mao nga subli gyud nga gidili ang pagpasud og mga menor de edad. Ugani usa sa ilang gi-check karong adlaw mao nga kung aduna bay mga pahimangno batok niini sa ilang mga ganghaan. Nag-info drive lang yun just to remind sa mga motels karon and hotels na regarding minors so So that is what we are depriving of. Yeah. So amo ala karon info drive para ma-remind ang mga hotels karon kuan Yes. We're aware of that. Apan gitug-an niining room boy sa usa ka motel dinhi sa Barangay Careta nga di gyud malikayan nga makalusot sa ilang ganghaan ug maka-check-in ang mga minors. Ang amo kung namin makabantay na ang minors mo, parang kaubang mo sulti lang kurbe niya. Kung mo kagos mi sa customer good, iso sa kaya kay musukong lang sila, yung mo. Sir, will they be held liable, sir, if masakpan sila nga nagpasud og minors? Yes, because nasa batas naman natin na bawal, kung alam mo na minors yan, tapos dun sa mga lodging house, pero imbestigahan natin, ma'am. Samtang gawa sa mga menor de edad, ni pahimangno usab ang kapulisan nga bantayan nila ang mga customers nga madudahan nilang mga suspetsyado sa human trafficking. For example, mga suspicious person na pumapasok doon sa loob ng hotel na maybe di natin alam kung ano yung mga gagawin nila na masama. Gi-inspeksyon sab nila ang seguridad sa mga establisamento ug gipahibaw sa ilang hotline numbers alang sa mga emergencies o mga krimen nga posibleng mahitabo. Andrea Patenya, News 5. LTFRB miawhag sa mga pasahero sa pag-report sa overcharging ng mga taxi drivers karong Valentine's Day. Chinky Bargyo, Sugidlimi. Matag Valentine's Day, kasagarang reklamo nga madawat sa buhatan sa LTFRB, mao ang overcharging nga mga taxi drivers, kinsa mahimulos sa panahon nga magmihit ang sakyanan. Kaganiha, gituyok sa taga LTFRB 7 ang mga motels ug ilang gibutangan og mga pahimangno alang sa mga taxi drivers nga likayan kini aron di multahan sa ahensya. Nabagod tayo mga reports nga basta Valentine's Day gani, kusog man kaighalin ang mga motel ana, ang mga taxi nga mo musudin mo serbisyo sa mga pasahero,
magdagsagan, magpapakyaw, di ba noon mo overcharge, magpapuno og tagpila ka pesos, which are of course violations of the franchise terms and conditions, no? Gawas sa overcharging, ipasumbong usab sa ilang buhatan ang way batasan nga mga taxi drivers ug kolorom nga sakyanan. Matod ni Quizon, ang overcharging dunay multa nga 2,500 ug mahimong makanselar pa ang prangkisa sa taxi kung balik-balik kini nga masakpan. Sa ato mga operators pod, kung ang ato ang mga drivers magsige na sa maong sayop, mahimo pod nga atong kanselahon ang ilang prangkisa. Kay that is a violation of the franchise man. Naglaom ang LTFRB nga pinaagi sa ilang gihimo, wa na sila'y madawat nga reklamo batok sa abusadong taxi drivers. Last year, wala ta nakadawat og reklamo. So naghinaot nga karon tuiga zero pod sa ato pa pakita gyud nato nga napatigbabaw gyud nato ang balaod. Jinky Bargil, News 5. Usa ka bana mipusil sa iyang asawa pagkawas nini sa iyang gitrabahoan kagabi. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa na mapugi sa mga kabanay sa 50 anyos nga si Degilia Dimpas ang ilang gibati dihang ilang kininakit-an nga wa na ginabuhi diha sa Donceyo Street, City o Riverside, Kanduman, Mandawi City. Gitudong suspek sa pagpatay ang kagaling bana sa biktima nga si Luis Dimpas Jr., 52 anyos kinsa daling misibat. Kiat na ni Luis ang iyang asawa gawa sa gitrabuhan ini nga pabrika alas 7:10 kagabi. Ubang ni Degilia ang iyang pag-umangkon nga si Ronaldin Bolos kinsa iyang gipadagan dihang nibunot og armas ang iyang bana. Nagnilayugay pa ang mag-asawa sa armas. Pagkahuman nga sa kwarta ko no, nya gibalibara siyang misis kay dili pa sweldo. Yan naman ito, yung bana na mag-isturya sila. Kadihit lang niya niya naman siya na ayaw, hindi ang lagi ko niya kay manapat manggugad. Lantas barangay mag-isturya. Niya ako nadunggan, ana siya. Dagan bulas, ana siya. Wa na miling si Ronaldin og midagan palayo sa lugar nga naghilak sa iyang pagbalik. Nagbuhod na nga way kinabuhi si Degilia. Naigo ang biktima sa ulo ug tiyan. Pangadugo ang gituhuan hinungdan sa pagpamusil. Ang namatay taod-taod nang nilaya sa ilang balay sa Tayod Konsolasyon tungod sa giingong kanunay nga pagpanapat sa suspect. Yan na siya basta pagpasilyo niya. Ipatiso na lang na niya. Maayon na tayo mulog-ulog mga pasaylo. Dawat na pod. Ryan Sorote, News 5. Usa ka mahuyang nga mibugaw sa 14 anyos nga batang lalaki nadakpan sa usa ka entrapment operation. Andrea Patenias, Suginlimi. So karon nakabawon ako, wala nang jud ko iyaw gyud good. Oy, panagsa lang kay kumutan og TV gyud ba kay bawon na kanang kamot sa jud ko nga halos na lang nga watay pahuway. Kutob na lang sa pagbasol kining 27 anyos nga bayot nga si Yul Rodriguez, human masikop atol sa usa ka entrapment operation. Iyang gibugaw ang usa ka 14 anyos nga batang lalaki sa kantidad nga 10,000 pesos ngadto sa usa ka police decoy nga langyaw kinsan nagpakaron ingnon nga pedophile. Ang joint operation gipahigayon sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force ug sa Regional Intelligence Division, pinanguluhan ni Police Inspector Cheryl Bautista sud sa usa ka dakong hotel sa Barangay Lahug kagabi. Gidadayon sa crime laboratory ang dinakpan aron ipaubos sa eksaminasyon pagpamatuod nga nadawat niya ang kwarta nga gibutangan og ultraviolet powder. Niadtong Desyembre paagi panid-an sa kapulisan si Rodriguez sa iyang illegal nga binuhatan. Kasi doon na tayong mga informasyon na nakuha sa iyahang mga illegal activities. No? Actually, we were also assisted by the U.S. Immigration and Customs Enforcement. Commissioner suspect, he usually sells the minor boys online to the internet, making them post lewd acts or obscene acts in front of the camera in exchange for a fee to local or foreign customers in exchange of lewd shows. Si Rodriguez, kinsa usa ka nursing graduate ni Tugan nga napugo siya sa pagsud sa maong trabaho, human ma-discourage sa sigig kahagbong sa board exam. Nursing graduate siya ko, then mauwaw na ko mo retrieve kay murag bugo na tingigi ko ano. Actually sa una di man jud ko mo engage og ani gyud. Uy, nasuya lang ko sa mga bayad silingan mo ba mga batik ignaw nga napadad foreigner.
Matud niya, labing unang higayon kuno niya nga magdaog minor de edad aron personal nga ibugaw ngadto sa langyaw. Apan iyang giangkon nga dugay na siyang mupakita og mga malaway nga binuhatan at tubangan sa camera sa iyang mga kachat kauban ang minor de edad nga lalaki. Honestly lang, Jud, di lang ko makakabal mo ko. Naka-perform ka ng bang dili jud ingon nga kanang mubuhat mig na mubuhat mig dili mo na tinuod amo gud kana kung ipakita-kita ang tutoy ko man sa nitukoy ang bata nga laki Na Tracy Rodriguez pinaagi sa mga online sites diin makig-transaksyon kini sa mga langyaw pinaagi sa Facebook o Skype. Duha ka kaso ang atubangon niya, ang kalapasan sa cyber pornography o human trafficking. Matod sa kapulisan, daghan pa sila gi-monitor nga mga tao nga susama ang binuhatan. Ilang gihangyo ang publiko nga mutabang nila sa ilang surveillance. We are encouraging, of course, informants, our clientele so that they could give us information kay dili lang ni sayon nga mga cases since these are online. Andrea Patenia, News 5.